pa ni bakwit, wa pa niya kuhaan ning gitawag og pestilence. Tungod kay gusto sa mga tao o sa Ginoo nga ang mga tao makailagyod nga naay buhi nga muna nga kita karon dalay ko ng Dios nga iyang gipahibalo ni sa ato nga kining COVID-19 mawala ra ni aron ang Ginoo maghatag ka nato og jotay panahon nga kita mangandam revelation kung kinsa kato iyang gihigugma iyang gitong ginabadlong mao na ni ang time nga iyang gibadlong mao ni ang time mao ni ang last days o ang the last judgment of God. Ang Ginoo naghukom na nato. Kaya pa ba mo unsa ng paghukom? Ang paghukom mao kana ang paghatag sa iyang desisyon. Ang iyang desisyon nga diin mao na ni ang panahon nga mangandam ta kay hapit na siya mobalik. Matod pa sa dictionary ang judgment is the last decision sa Ginoo, sa Ginoo. Sa tinuod lang si Jesus Christ, iyang gitapos ang iyang bulaton diri sa kalibutan matod pa niya sa John. Nga nagingon siya dito, ang akong pagkaon mo ang pagtuman sa akong amahan. Magisugo kanako og pagtapos sa tanan bulaton. Og matod pa ni Jesus Christ sa mga disipulo. Kana pumatod ta sa simbahan, maghilom ta kay ngano man ang Ginoo kaatubang nato. Manang gingon niya sa Sipanaya chapter 1 verse 7. Matod pa niya, be silent in the presence of the Lord, for He has prepared a sacrifice for His guest. Matod pa niya, maghilom ta sa tubangan sa Ginoo, kay ang Ginoo nag-prepare og sacrifice. Alang niya ang sacrifice nato mao si Jesus Christ. Si Jesus Christ mao na ang pulong sa sinugdanan. Ug ang pulong na himong unod mo na ning takna karon. Nagpahinumdum siya kanato may tungod sa iyang pulong nga diin kining ang iyang pagbalik haduol na. Mao bitan ni takna samtang tamuadto sa balay sa Ginoo, dili ta maghita sa atong kagalingong kalipayan. Kung hindi ka na kalipayan sa Ginoo, kay mao ka na ang gingon ni Propeta Daniel, naputol. Nakat off ang gladness and joy in the house of the Lord. Diya sa balay sa Dios, mangadto lang sa simbahan, kung way kalipay, wala tanan. Wa nila ilang nga tanang adlaw sa Ginoo, honorable. Wa nila gihatag sila paggalingon nga kana mo importante sa ato. Mabitayan ning taknaa karon. Isgutan nato ning pestilence, mao kana ang meaning na pandemic. Ang atong presidente, nataynomdom siya sa Ginoo, magampo daw siya. Nga diin siya maglingkod lang. Nga diin ningon siya, way lain gayod, na nagbuhat nining tanan ang Ginoo. Ug ang Ginoo daw mo tapos ini, buhon, matod pa niya, sa diya, mabot na ang fullness. O bitaw nakita karon mga nangalagad o nakaila sa Ginoo sa tinuod lang kining pestilence. Dili ni para sa mga tao nga wa kaila sa Ginoo, para ni sa mga tao na kaila sa Ginoo. Mo bitaw hinungdan si Apostol Pablo nag-ingon sa diha nga kamo mahibaw sa kamatuoran. Sa pulong sa Ginoo mahibaw-anan ninyo ang inyong kasalanan. Sila wa mahibaw sa pulong sa Ginoo, mo nang wa sila kabaw silang sala. Pero kita nahibaw kita sa pulong sa Ginoo, mo nang nahibaw-an ato tungkol sa atong sala. Mo na hinungdan ang pestilence. Mao ni ang last aron pagpahinumdum ka nato, mao kani ang pagbisita sa Ginoo ngadto sa mga katawhan bisan pa sa iyang atong mga amahan atong unang panahon diya tang gibisitahan may tungod sa atong iniquity or ang atong transgression diya katubangan sa Ginoo nga iyang pasayloon ta. Kay ngano man nakasalakta ang atong sala, ang atong gibuhat nga iniquity sa tubangan sa Ginoo ug ang atong paglapas sa balaod sa Ginoo. Kay ngano man ang paglapas sa balaod sa Ginoo mao na ang sala. So therefore ang tanan nakahibaw sa pulong sa Ginoo nga ilang gilapas mao kana ang mga tao na nakasala sa tubangan sa Ginoo. Mao bitaw na hinungdan
ang Ginoo ni bisita nato karon. Last na ni, kay unang niyang gibisitahan ang mga tao sa panahon ni Noah. O kang ikaduhan niyang bisita sa panahon ni Jesus Christ, may tungod sa sala. Pagkamatay siya, si Noah, ipabuhat og arka tungod, nga kung doon na pagoy, nga muila sa Ginoo, maluwas punta sila apan. Manundan ang mga tao na nga lumos tungod kay nga naman. Wala sila mituo. Ninintak na ako magingon kaninyo, mo ni ang last bisita sa Ginoo. Nga din ang Ginoo nagpahinumdom kanato. Unya atong pangayoon nga hatagan ta niya o gamayng panahon. Nga din matod pa sa 2 Peter, matod pa sa mga tao ang Ginoo langayan daw sa iyang pagbalik. Sa tinuod lang ingon pa siya, naglangay siya aron lang ang tao makabaton og kaluwasan. Nga ang tao maghinulsol, kay di siya musugod nga ang tanang tao mga laglag. Kung ay nungdan kining panahon, na diin giingon ni Jesus Christ, upat na lang kabulan, ting harvest na. Ngunit nitag na, pangayoon na doon na sa Ginoo, nga aron kita magreforma, aron kita magrepent, o magpahulay kay matod pa ni Jesus Christ, o matod pa sa Old Testament, ni Isaiah, kung walay repentance o pahulay, wala kita'y kaluwasan. Mabita na si Kristo niingon siya din sa kasulatan, na matod pa niya, although ako kainungnom sa versikulo 1 chapter, apalingon si Jesus Christ, ang pag-ani niya dinhi, ang iyang pagbisita, mao ang paglukat sa iyang mga katauhan. Lukaton kaniya, taliwala ini, pandemic, kinsa may nahibaw ni Ibe, nga kini matapos pa. Unli ra kita nasayod, nahisulat na yun na. O kita inungdan ang atong presidente, was siya nasayod, pero kita nasayod na ta nga mga nakailas sa Ginoo, nangalagad sa Ginoo, mo na hinungdan atong ning pangayuon sa Ginoo karon, nga bakwion niya ning mga panahon. Nga di mo na nga kita nagkalisod na Ginoo sa pagpangalagad sa Ginoo. O bitaw tumingon si Propeta Joel, ayaw ninyo hulata nga din ang mga walay Diyos nga mag-roll over na to. Mao sila'y mugiya hinuon na to, tanawa. O bitaw na nga pangayoon na nato sa Ginoo, taga-atag chance niya. Bisan pa nag-upat na lang kabulan na matod pa dito kung atong kwintahon, 120 days na lang. O bitaw na ningon ang pulong sa Ginoo dito sa Philippians. Adi nag-ingon siya, be careful for nothing, be anxious for nothing. No? Matod pa niya dito, kanang anxious, kanang dili mo mabala ka sa wala, basig moingon mo wala. O bitaw nang niingon siya sa tanan mga pag-ampo o paghangyo sa gimik paibalo na ninyo aron ang kalinaw ug ang pagsabot mo abot kanato nga diin day nganong naay gibati natong wala rani. Pag-ampo mo sa Ginoo aron sultihan mo sa hinungdan anak. Ayaw mo kumpiyansa. Kay this is the last days. Labaw sa tanan, mo ni ang katapusang paghukom niya sa mga tao. Iyan ang gidesisyonan na siya mubalik na. The last judgment diri sa kalibutan. Although na ay judgment nga seat of Christ, although na ay judgment seat of God, mo na ang musunod karon. Mabitang initak na atong paningkamutan nga ang Ginoo. Muhatag chance nato aron mag-usab ta. Kay ang Ginoo gugma pa karon. Aduna pa siya gugma. Mabitaw na ang Ginoo naghatag kanato pagbadlong may tungod ining matod pa pandemic sa tibuok kalibutan. Wala nilintag na ako magingon kaninyo uban sa pulong sa Revelation chapter 1 verse 3. Blessed he that readeth and they that hear the word of this prophecy and keep those things which are written therein, for the time is at hand. Muna yung gingon. Bulahan ang tao daw kuno nga nagabasa o nagapaminaw niining mga pulong sa propesiya o nagabantay sa tanan butangan na hisulat niini. Kaya nga naman ang panahon na nasa iyang kamot.
na karon, ipadayag na, nahitabo na, mauna ni ron. Maubitan ang mingon ko ninyo, pangayuagin sa Ginoo, na maundang ni unya, atagatan niya o gamayng panahon, aron magrepenta kadtong mga gusto maluwas sa tinuod lang. Niningtag na ang Ginoo mulukat nato kung gusto ta. Munang niingon siya dito, matod pa ni Apostol Pablo, paningkamuhi ninyo ang inyong kagalingon kaluwasan, pinaagi sa kahadlok ug pagmangurog. Nga kinahanglan yun nga kita mahadlok nga diin kining kaluwasan mula bay nato. Nga naman kanang kaluwasan, dili na para sa langit. Watan niya luwasa aron mo adtog langit. Watan niya lukata aron mo adtog langit. Kung dili luwasuntan niya aron makaiskaputa sa iyang kapungod nga umalabot. Ang Matthew chapter 3 verse 7, iyang gisultihan mga Pharisees o mga eskriba. Matod pa niya din sa verse 7 sa Matthew chapter 3, but when he saw many of the Pharisees and Sadducees come to his baptism, he said unto them, O generation of vipers, who hath warned you to flee from the wrath to come? Luwi kayo sila. Labaw pata kung luwi ta kung kinsay mo badlong na to karon. Kinsay magpahinumdum na to karon. O bitan na nitak na ako magapahinumdum kaninyo. Na naman, tungod sila mga viper generation nga murag bitin ba? Mabaw ka mo ng bitin sa sinugdan si Satanas gitawag yun ng serpent, the old serpent, the devil, the Satan. Muna yung gingon ang the accuser na siya sa tuwa i-accuse pa niya paano si Ginoo kaysa kakanaog pa siya karon. Tuwa siya sa langit nagasumbong nga ang mga Kristohanon tanawa na o atong una tasig kayo sila pero karon asa naman pagingol lang sa ka-gobernador. Di sa kamanimbawa ay nananimbag. Nga naman, tungkol sa kadaghan nila. Nga nung nanaghan man sila. Kaya ang ilang gibuhat pagpadaghan, dili pang palibon. Mabita na nitak na karon. Luwason ta niya. Dili aron padung sa langit. Kundili aron makaikyas ta sa kapungot sa Dios. Mabita nang hirumdan. Hingon ni Apostol Pablo, sa chapter 5, verse 8 and 9, nga gipakita sa Ginoo ang gugma niya nganhing kanato, mo hinungdan siya namatay alang kanato og iyatang balaanon pinaagi sa iyong dugo aron kita maluwas sa kapungot sa Dios. We shall be saved from the wrath. Anong kapungot sa Ginoo? Ang Revelation nagsulti about sa kapungot sa Ginoo nga ubalabot. Labaw pa niining pandemic. Whole world. Noisome disease. Ikamatay nga kasakitan nga ang una niyang kapungot apan ang tao dili mamatay. Sakiton lang. Apan dalaygon ang Ginoo karon nato kung iabot man ang noisome pandemic. Mo nang giingon gito ni David sa Psalms 91 verse 3, dalaygon ang Ginoo nga kita nakatago daw sa balay sa Ginoo nga dili ta maabtan ining noisome pestilence. O bitaw na kining adlaw sa Ginoo mo ni ang balay niya. Muna ang sa kabutang anong iyatang luwason, iyatang lokaton na usab kita kay ngano man nagpakasala man pud ta. Si Apostol Pablo bisag si Kristo ni anhin na si Apostol Pablo mismo nag-ingon kay ang tanan nagpakasala ug nawad-an sa himaya sa Dios. Wala na yung himaya sa Dios mo na nitek na karon. Pangayo na to sa Ginoo nga ang Ginoo maghatag ka nato